Oh, lawa bitaw mamina oh. Ah, Mabas ka? bawas ko. Tama niyo pagbas. Dugdugan. Dugduban. Desa tayo sinandiris kamali guys kay ang ubanan magpaibot og ngipon karong adlaw. Tapos teres gawas si tatay to alas tricycle kay maglisod na malignaog kay di man kakita. Wali-wali masakit nga. Nanay guys. Eh. Ano ba niya ito? Yung mga kanaog ka na, kitang tatay. Hindi di ba ka manaog? Hindi na kanaog na sa tatay. Gusto na pa. Si Kwantay! Si Bongbo! Si Sandro Marcos! Isang kuan, idol! Ah, sige Ritso! Hmm? Naguba, lagi sa bagjo! Paadjo! Ha! Naligo pa. Naligo mo. Hindi na danak kay ato na tanak. Ipangita na kang tatay. Hi guys, good morning. Mayo 25 na karon. Sa ato dami sa kwan guys. Sa tayo sa unahan di ang sinanay. Tumis. Ato dami guys sa Ilachinsi Dental Clinic guys. Dari sa among silingang baryo sa Alicia. Please na po. Klinik na magsukay datos kwan. Na po. Okay. Paibot may gipag tatay. Katong nagibot pa sa ngipon kahit pa. Tingnan na po. Temporami. Tiya guys, diyan nami ang dalira kay doora mo ganing kuan ilang klinik sa among barangay pod. Katong lingin ba nay? Dakan kadugbong katong miracle. Itog na katay? Oh, gising pas man. Nga, wag ito pa daw pa. Ang kasanay? Pabunit po mo, ma'am? Diya guys, kanisa tayo naka-appointment na ni Pat agi ko na ning Florami guys. Sana lang ilista res gawas. Kaya na isa day nakasalang. Manatay, naka-appointment na magkakagapon. Saan pa? Ano doon? Guys, tatay. Gamay ra dito. Ay, sarok tay. Masag sarok. Ang sarok be. Maskod. Ano may out si tatay na yan ang outan? Buhok. Dua kang ipon ni mo pa ibo tay? Tawa pa, sige. Sige ito. Sige, sige rin ko. Dito ka dat. Datay? Yeah, okay. Ano naman katingog?
Okay, so mananood guys. Kaya mo huli na ni. Kabayad na kanay. Salamat ka, ma'am. Huwag ka medyo handi kay. Kasi nga ang kasi lagay sa kayo ito po ang. Exact nga ni mo, ma'am? Lidia. Lidia Platino. Lidia Platino. Dali, silagay sa kayo sa lagay sa gato naman. Salamat ka, Jo. Dali ra kay katong bangag lang siguro. Dali ra tay. Ay, dali ra nice ito tay pigi pangutahan ay bong katingog. Ano mo? Mga gawa ka dito sa taon. May gapas. Ako na ako, may estisira na. Ikaw. Pero tata. Kaya ikaw. Ano? Ano? Wala ko na din ito. Nalari pa rin taga Timuti. Kuhan di ay. Ay, murag nawag ang text now. Pero nawa. Ang sa tayo, murag nawag yung text now. Ready? Balik ko na ko tayo. Bilhin ko. Nabilin. Nag-lap siguro. Duha din na nang nagkontay. Way sakit na, sakit. Way sakit. Salamat day guys sa kwan Chinsis Dental Clinic dari sa Napulaya. Dr. Juliet D. Chinsis DMD Napulaya ko sa Malaysia Bohol. Kaya guys, na sila yung mga tambo diya. Narinig sila yung tulog ka klase tay. Tambal. Tulog ka klase. Ano ba signawa na gimong naong? Saglap-lapon. Wala nawa. Misa, maminaw. Ah, nabilin ko rin ang kasawi tatay. Balik eh. Anesthesia siguro ni. Yan na. Kiningi po ng dugdugan kasi din makabuti po. Ah, nakangautan og matay. Asam kagbuhok. Bawas di ko nito po na. Bawas man kaniha, di mo din ipangado. Nagay ka dugdugan ni. Dugdugan ni daw. Kumagidag, kumagipan? Yeah. Mabawas ka? Bawas to. Sama niyo pagbawas. Dugdugan. Dugduban. Matay na ko ito. Diya guys, may bikini dari sa kuan. Ngunong sa may dari sa Nagkaw Cafe. Kaya dari guys, yung tapada ni kay bikini manza. So kaya lang palitan ng pan. Palitas na nagpan guys to ah. Dito sa namin buli sa bahay karon kay si tatay. Buhahuay na ni. Ay banggi, buro taman ng palitak pa, bikiri na eh. Ayun to. Napakalitan ni abot. Libre diyan. Ha? Kita? Libre. Oh, libre. Hindi kayo mong pabangkal. Paano? Hindi kayo mong ha? Hindi mong gato. Sida.
Siya guys, kalis Ginoo daan na misbay, nakaabot na jud mi. Daan misbay guys, pahuway na sa tayros nangka. Dali ra man na. Tayo dito. Dali ra nakatula mga hapon na. Nala, di na ka mga naman ka. Taw karajut. Karajut. Video pagali ko. Ako karajut sa bay. Netay. Wala sa kay mo. Wag gyapon na. Wag gyapon naong. Ganawa kunog naong ni. Yan. O yan. Esta tayan kay nawa kunog isang pikas naong yan. Nawa kunog pikas naong ni. Tatay. May ka, love you, may ka. I love you, Day. Anak, sa init man na nanay. Yan. Ay, tito ito. Ah. Kasama, di, matulog mo. Kisam.